moment before. Indot minutan juga dong. Ha? Ayo juk sige sa Bandung. Di na ako mag-ring na ani. Ay na pag ay na siyo pa dong. Maluoy kasi mo pamilya. Ang suko. Suko. Suko ano eh. Ato kabi masuko ang ginom anak kung sige pag ginom anak. Sabi, Lami na siya una. Kalugayan mo hubog pa. Ginamo na mayo. ang tura na hubog akong bulsa. Oh, urut mo bulsa no. Hindi pa gani. Minutan na sa ron eh. 24 na. Ipor na. Ito lagi do. Sa may ama ayo ron. Ito ayaw ron ng patong dungom. Hindi na magpapadlong sa kalutan. Ato ni biya na itong bisyo. Hindi mo sa usa-usa. Last na lang. Ras lang rin. Minutan. Hubog naman sa anin. May lagi mo agi piritil ron no. Matag na lagi kay Matabangan ta ani. kabangan ka sa itong kagulingon. Pag ayaw sa kalibutan. Sapon. Ganan na di man makapop. Tungod na sa imong bis. Tao ni kay mangita sa tabangan sa pumagic. Lah, guwang. Ako dusan sa man. Ayo, tabangan. Tabangan. Guwang kay guwang. Oh. Bangun ito. Salamat kayo dong. Matagmang gani ka. Salamat kayo. Bisa mudag manggil mo kakatulog ka lima. Bangan kung ka. Dapat na ikaunom. Nay kaunom mana? Ini lagi ka ni. Ito ana dito batik ni. Gikan. Nya, muagi lang ko nya daghang salamat ninyo. Awa, sa paingon. Ate lo interes to. Lupad man. Timbangan pa na to nya. Habis itu okay, luit mo kayo, pagkalit. Asa mo pa magpagpan sa ito? Ano? Diritis. Ito, wakwak.